80 to 85 ang takbo. Ito na ang Kabuyaw. Yan ang Kabuyaw. Wow. Lapit na. Lapit na matapos. Matapos. Ay sementado na lahat eh, oh. Pinatutuyo na lang. Yan, oh. Danger, yan, oh. Wow, very good. Lapit na. Yan na, silangan natin. Yan, oh. Silangan. That's it. Ah, sakit. Nangingitim.
Ganda, no?